Balitang provincial mga kasama, adto kita sa may Davao Occidental kay dunay usa ka mananagat dito mga kasama patay sa pagpamana dito sa may Malita. Atong dumaton ang kinatibukang detalye niini mga kasama pinaagi sa report ni Radyoman Biena Banos. DXDC Radyoman Report. Patay na nga nakaplagan ang 17 anyos nga mananagat human nga nalumos sa pantalan sa Malita, Davao Occidental. Sa pakinabi sa DXDC Davao sa Malita Municipal Disaster Reduction Management Office, ang biktima gilang si alias To, 17 anyos, residentes poblasyon Malita, Davao Occidental. Matod pang alas 2 sa hapon, Hunyo 30, 2026, sa diyang namana ang biktima. Nahagbong matod pa ang pana niini busa gisalom sa biktima. Nakurot na lamang ang mga kauban tungod wala na kini nakabalik og tunga. Mukabat sab sa 30 minutos ay pa nakapangayos tabang ang mga kauban tungod nagtuong nanisid pa ang biktima apan nawala na day kinis ilalom sa pantalan. Nakaplagan matod pa ang biktima alas 10 sa buntag, Hulyo 1, 2026, nakasuksok sa ilalom sa pantalan apan wala na kini hinawamang kinabuhi. Kasama mo sa baratag serbisyo publiko, Radyoman Biena Banos Tatak, Araman.